Gisaulog karon sa Central 911 ang ika-15 katuig nga anibersaryo sa kamugnaan niini karong adlaw. Gisugdan ang kalihukan pinaagi sa usa ka misa nga gipangunahan ni Central 911 Head Emmanuel Haldon uban sa iyang ginsakpan nga gipahigayon sa ilang buhatan karon lang hapon. Mapasalamaton si Haldon sa walay puas nga pagsuporta sa lokal nga kagamhanan sa 911 sa ngalan sa libre nga serbisyo sa mga Dabawenyo. We have improved greatly, significantly in terms of capabilities, in terms of skills and training of our people. Sa medical, emergency medical service, sa EMS, sa fire auxiliary service, including yun dun sa urban search and rescue units natin, including K9, and even our call centers agent. No? So we are working to improvement. We constantly do assessment. Unsay mga areas we need to improve, we continue improving. So mao na ang direction po ng mayor nato karon, no, to continue to improve, especially in the aspect of the total service to the public. Dungan niini ang blessings ug turnover sa napulo ka mga bagong ambulansya sa 911 uban sa mga kagamitang pang-rescue. Kini ang inyong radyo man sa Central 911 kasamang Abi Bibera, Tatak, RMN. Tatak, RMN.